Hello mga ka-listeners, good evening o ang oras alas 6:50 nya. Pasensya gyud kay dugay kita nga balik og upload mga ka-listeners no. Niabot nag kuan 48 ka adlaw no o 48 ka adlaw 7 ka oras grabe dugaya no. Dugay kita nakasumpay nya. Nanam ko inahimong tubag ana sa atong kadugay kabalik no dito sa intro vlog sa John Kent Anota sa Mihabo-habo na usab part 8. So sa human sa drama na ako'y mga vlog ato pagpasabot nganong dugay ta nakabalik no. Unya karon sumpay ta ani sa kuan sa part 8. Nya grabe initas panahon mga ka-listeners mo na nga kuan sa may itong iba magtag sa kung mga ka-listeners aning ipa-under man ang glitik pa tara nya alam mga ka-listeners kinila kung itag ng kuan kiri solar pwede na siya i-charge, no? I-charge kiring kinila kung kita mga ka-listeners kay tuwa dito gigamit na ang yun ani no power bank, solar power bank niya. Ang bumbilya sad niya kining mamasin na good mga ka-listeners ganahan din mo. So mo ni siya ni bumbilya bali tulo ka buok bumbilya gamit ang duha ito katong kuan mo ni ang panel niya palabi ang taas na kung vlog ron kay kuan magbasa ko yung comment ron human sa drama no niya di na ko palabian ang atong intro vlog mga ka-listeners kay aron kay baw kung excited mo sa sumpay aning dramahan no part 8 niya ang akong tubag sa mga pangutan na unya nang human sa drama kay aron di na ta matantong dugay pero naminaw mo sa ako ang pagpasabot dito sa katapusang sumpay sa vlog sa John Kent Anota sa Mihabo-habo na sa part 8 na dito akong explanation no aron makaibaw gid mo ba ngano ano man tagsa naman mag-upload ni si John Kent no or John Radio, anong tagsa naman siya mag-upload. Sa may hinungdan, no? Nadato na ba na siya? So, tubagan na, wagid na madato. Wagid ko madato in town. Maurag gihapon, hingsamot, hinoon nga, murag gipit na kay tagsa na mag-upload. Ay mga problema, mga ka-listeners ba niya. Makasabot, agad mo, ano. Pero ay mo kabalaka kay human nun, yun ako nintramaha, no? Yan, ito maglangan, paminawan niyo ang part 8 sa Gugmang Binilanggo. Like the stars in the night. Sa miyaging yugto ning sugilano nato laseran. Nabalaka kayo si Dr. Rinante sa report ni Gino. Ngawa sa giabangan ining kwarto si Talia. Wa kini mauli. Samtang si Talia, giatimanan ni Roger. Og iya ning gida sa usa ka kan-anan sa ibabaw sa bungtod. Si Erika usab sa laing bahin. Nasuko nga mipakitag kabalaka si Dr. Rinante kang Talia. Balik ang Talia. Sa restaurant sa bungtod, kalit lang kining mihilak pag-ayo. Sa dihang mito ang gatas sa iyang dughan. Nabalaka siya nga gigutom ang iyang anak. Ug karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Gugmang Binilanggo. Kinahanglan pangayoon mo sa Ginoo ang kusog Talia. Sakit. Sakit yan kaya nga akong dugan. Gusto kong buhok sa akong anak. Gimigaw na kayo ko sa iyang baho. Gimigaw ko sa baho ni Baby Rina Roger. Gusto. Gusto. Talia! Talia, asa ka! Talia! Talia, matago! Waiter, niya ako bayad sa mong gikaon.
Talia! Talia! Minagan siya pa yung sa gawas. Gukton ko siya. Kinalamat ang bala ng akong kamingaw ni Bibi Renan. Talia, ayaw na! Saan ka? Talia! Talia! Roger, mapauli ko sa boarding house. Mapauli ko. Huwag ko sa'yo mabuhaton nito. Ha? Ang mga gamit ni Bibi Renan, kinalan ako mahipos. Kinalan makuhanin ako. Oo, dali. Ubanante ka. Sakyan na sa auto. Ha? Ubadan ko ni mo. Oo, ubanante ka. Bisag ko sa pagkawapay sa mga gibating kag-ul karon. Atong buhaton. Dali na. Sakyan na sa auto. Renante, may mapakalimtan na nato si Talaya. Wa na siya sa atong kinabuhi. Erika, wa ka gyud ay kabalaka niya bisan gamay. Wa, Wa sad ka magpasalamat niya. nagpasalamat ako niya. Og igo na kadto. Dili mi mo magdrama tag apil tungod lang kay wa na niyang iyang anak. Mipirma na siya kasabutan. Nga gitugyan na niya nato ang pagkaginikanan ni Baby Renan. Usa Renante, please. Mapadayon na tas unahan. Oh, Nihilak na si Baby Baby. pahiluma siya, Erika. Kunya ikaw? Magpahangin na ako din eh. May pasyente pa kong tawagan. Lakaw na. Pahiluma na si Baby Renan. Niyari ka din dapita magsaka. Ano ang ka mabalik sa kong apartment? Dili na ko gusto madumduman pa ni Ma'am Erica. Nilang tanan. Gusto yung gibuhat. Kinala malayo ka na nila. Narang ako giabangan. Hain naman ni si Gino. Wa naman mo report. Bahay ni Talia. Oh. Niya na si Gino. Sugatan ako siya. Gino! Dok! Kumusta naman, ha? Kumusta ang pagpangita ni mo ni Talia? Ay, wag yun, Dok. Wag yun ko sa harap ng balita o naon sa Australia. Wag yun siya muli siyang yabangan, Dok. Hain maka siya karon. Ugma lang ko pa na yung pangita niya, Dok, ha? Sige. Ugma na lang. Nawas ko sa presintos polis, Dok. Abi ni mo, wasat sila alarmang nadawat. Nalipay lang sa ko kay Basin dahil napahuwas ng taon to sa Australia sa iyang gibati taon sa laing dapit. Hinaot unta, Gino. Maugin na akong pagagpas, Dok. Pero, ugma, kinahanglan pangitaon gyapon ni Miss Talia. Yes, Dok, yes, Dok. O kining kwarta, Dok, ba? Ako lang siya din uli taon ni mo, eh. Kanimuntang pahatang Talia, kaya tingali taong makatapa ni kong mawagtang na. Sir Roger, Mao din mong yabangan. Kagamay ba? diha ka una, Roger. Sige. Ari lang ko magpabot din sa gamay sa lasala. Nabugot na siya bayas na itabo niya. Sa ila pa naglagyo sa iyang anak. Tali, ha? Masol ko na sa imong kwarto, ha? Tali, ha? Baby Renan. Nagakos ka ng sapot sa bata. Roger, ang iyang na lang baho ang nibilin ako.
Gimingon ako yung kunin mo. Roger, marag mabuak ang akong kasing-kasing sa kamiho ni Bebe Renan. Hoy, bata! Nasa man ka? Himi ka man tayo? Hilong na, ha? Gabi na ba kayo? Nagduka na ba ko? Ni Totoy, oh! Higutom ka na, Sam. Totoy na! Oh! Sige ka! Hindi ba ka matutoy? Magsige mo yung kagnaab diha. Erika? Pagin mo hilon si Bibi na. Oh, ang buti na niya, oy. Di na sa bututoy. Ang Bibi. Ako'y pakatugan ha. Dadun na lang ako sa gawas. Mas maayo pa. Kay, katugan ako, love. Ibalik lang na siya butang dirito pa na ako kung makatug na siya. Okay. Dali na, Baby Renan. Dali ni Daddy. Oh. Ang akong kugos ra day imong gipangita, ha? Ila ba kang gikugos sa bibirinan karon? Dili na ba ni matuog kung dili kuguson? Talia, alam pala bisi mo kabalaka si mga anak. Doktor si Dr. Renante, di ba? Nahibaw siya kung sa makaayo si mga anak. Maayo lang unta. Maayo lang. Mas may tigaling nga, adto ka lang una sa amo. Wa sila makatultol sa bahay. Ug makaayo ni mo nga, anak ka sa lugar nga, dili kami numdum ni Bibi Renan. Kinalang hinumduman ko siya, Roger. Kay mauna lagi na ingabili na mong handumanan. Ang among panag-uban sa bubong panahon. Taguanin ako sa kumanamduman ang tasangtod, Roger. Talia, why live ito sulban na imong gibati karon? Kanang kabi nga gibati mo. Ikaw ra gyud. Dali na. Uban na ako sa bahay. Dadaan tanan puta nga gusto mong dadon. Isaad ko nimo. Tabangan ta ka. Hangtod nga makabangon ka. Nakatug na si Bibi Renan. Oy, Renante. Ah. Nagmata ka ba? Pa. Wa pa ko duka, ah. Gawas pa, napakugo si Bibi Renan. Si Erika din eh. Anong dili man siya ang nagpakatuog ni baby? Dili ba kayo kamaong mo atiman og bata ang akong asawa pa? Dili ka mao? Oh, dili ganahan. Pa. Ay, abi mo, Renante. Naluoy ko ni Talia. Dili gidi ay maayo na nakailata sa inahan sa bata nga atong sagupon. Pero iyan ang gihatag namo si Bibi Renan pa. Busa, amo na gining anak ni Erika. Ala, maghinaog na lang ko nga magdako nga buutan ka ng bata. Naluoy lang gid ko ni Talia pa. Kung naluoy ka, pangita. Ako'y mo pailuna niya. Papa, Dili lalim sa usa ka inahan. Galangkatan diha-diha sa anak. Makapabuang kini, Renante. Mao nga kung naluoy ka ni Talia, tabagan di siya. ako na siyang gipabangita ni Gino pa. Maayo. Si Erika na lang ang akong problema. Renante, ipadako taka nga manggiloyon sa mga babae. Kay babae ang imong inahan, busa. At man na si Talia, tabangi siya nga makabangon.
Salamat kayo ban ka na ko, Talia. Dili ba kaayo ni mong mag-inusara ka? Salamat. Ay, nagkakaya ka pagsulti na ako kung unsa pa'y gusto mong mahitabo. Wa ba ko mahibaw sa gusto ko mahitabo, Roger? Okay, okay. Sa pagkakaroon na, kinalang ipaway na ni mo imong utok o kasing-kasing. Kinalang makatuog ka. Ano na kasama gusto matuog, Talia? Salamat. O, ayaw kay ikog din ha? Una-una nga imo sa nimbay. Salamat, Roger. Okay, sige. Haway na. May ikaw galing kong banyo kining maong kwarto. Narani mo kung maligo ka. Aron na, maluwag ang mundughan. O Talia, hangyo lang. Ayaw na pag-una-una sa pagkikog. Nahibaw ko nga nakapas kalibog o kagool ka ron. Kung usawa ni mo imong kinabuhi. Pero kiniray ikasulti ko ni mo. Kung doon na may kapagyasan, doon na sa'y kadaukan, Talia. Mali na ang mga positibong butang nga may tabo ni mo. Roger. Himo ang positibo ang naitabong negatibo sa imong kinabuhi karon. O pangayo sa Ginoo ang kalikon. Okay, sige. Good night. Good night. Ginoo ko. Dili lang tabago na nagdautan si Talia. Unang gabi ikaron. Nga dili ko ikatuhog ang akong anak. Kau ang naging sa ko kinabuhi. Mawagtang pagkaning sakit sa kamingaw nga akong gibati. Magapadayon pagkakuan sa unahan. Ngawa na ang akong anak. Himo ang positibo ang nahitabong negatibo karon sa imong kinabuhi, Talia. O pangayo sa Ginoo ang kalikon. Sige. Good night. Ang saon ko man sa paghimog positibo ang paggawa sa akong anak. Nga ang kamingaw man karon ang naglabi sa kong una-una ang kasing-kasing. Gusto kong makita ang akong anak. Pero imposible na ka nang mahitabo. Gabi tayo hagok eh. Pero panahon naman taon sa pambungitang di Talia taon eh. Ay, sa kataon siguro no. No, di ba siya tumpag sa akong mga tawag niya? Gino. Dok, Asa naman sa kamangitan ni Talia? mabalik ko sa gabangan niya, Dok eh. Nya, masugod ko siksik sa mga lugar ko. Hain ros Talia, Dok. Sige. Kinahanglang gud. Niya ang kwarta. Ipugos yun hatag ni Talia kung makita mo siya. O sultihi siya. Kinasing-kasing kong nabala ka. Okay, kupya, Dok. Lalang? Kaliguan na ning bata. Uy, hala. Sige, ma'am. Ako na ligo ni baby Renan. Humani mo kaligo ni baby. Ihatod siya sa laon. At tumimamahaw si Renan at papaanton nito. Yes, ma'am Erica. Uy, baby Renan. Pag pinot anak ko, ha? Ayaw yun taon, pagmanya. Kay kontra na ba ito na ako ang imong inahan? Tingali sa ma-flash kasi inaduro ni Ma'am Erica kung magsaba-saba ka.
Ha, baya, no? Ikaw, no? Bradyo kag makakita. Taas ng adlaw. Dadag ko painit sa talya sa kwarto niya gikatulkan. Oh! Uy! May milago ba sa kwarto niya butangan ni Talya? Susiyaw na ko siya. Pasik, usin itabo niya. Ah. Talya! Talya, nausap ka? Musul ko, ha? Ah. Talya! Oh! Talya? Sorry, natumba ang lampshade din sa kwarto. Unsa man imong gibuhat si mong buhok? Anong imong lang giputol? Gusto lang ko og mubo kayo nga buhok, Roger. Oh, Talya. Talya, hunungan na. Abi na gunting. Abi na. Pasagdi ko, Roger. Pasagdi ko. Gusto kong mubo kayong buhok. Eh, kung gusto ka bubog-buhok, magpaparlor ta. Dili na kinahanglan. Gusto ko makita nga mausapang akong naong karon. Karon, gidayon, Roger. Gusto kong bagong palibot, bagong hitsura. Okay. Be, ambi ng gunting. Ako iputol sa imong buhok. Kamaw ko mo tupi. Tarong na putol ka ng imong buhok. Talya. Talya, ayaw padaog sa kaguol. Kung gusto ka butan o sa imong anak, makahimo ka. Pero unsaon? Wala ko'y katungod nga mo duol niya. Dili na ko makaduol pa niya, Roger. Hangyo ka si Dr. Rinante. Dili ka na mahimo. O ganun, dili man mahimo. Siya lang ang magkatabang ka mo. Si Dr. Rinante lang. Kaya buutan siya. Dili mahimo mapaduol ko ni Dr. Renante. Unsa? Akong anak lang unta ang gusto na akong makita. Pero dili na mahimo. Okay. Ako'y mangitag paagi makita ni mo imong anak. Unsaon? Magunahon ako paagi. Sa pagkakaroon na, ato nang talong utupi ka ng buhok ni mo. Imong guling gimubuog mayo. Sorry kayo, Roger, ha? Sorry nga nahasol ka na ako. Okay lang. Wa ni problema na ko, Talya. Okay, nga na. Nataron na ko imong buhok. Sorry, buhok gyud na. Mura nagtupi sa lalaki, oh. Talya, ayaw gubang imong lawas. Dili na makatabang sa mga gibati karon. Ito na. Hunong nas paghilak. Dili ka las ba, ha? Mura ka ko kadiyot. Love, paulik sa'yo ha. Magdungan ka kaunag si Papa. Sabutan na nato atong bakasyon. O, lagi. Sige, love. Musayo ko guli. Si Baby Renan, ha? Ang pingin ninyo? Okay, bye. I love you. Bye. Labad man akong... Merce? Sige na. Pasudla ang katapusang pasyente. Lingkod lang dire. Oh. Ikaw? Mayo adlaw, Dok. Roger? Yes. May pasyente ka? Or ikaw ang magpa-check up? Bahay ni Talya akong tuyo karon kanimo, Dok. Si Talia? Unsa ang bahin ka, Talia? Nahibaw ka bag hain doon siya, Roger? Mas may tingaling nga dili ka mahibaw kung hain siya. Gawas pa sab, wa mahibaw sa Talya nga makikita ko nimo karon. Mao ba? Salamat na okay siya. Dili siya okay, Dr. Rinante. Unsay but mong ipasabot? Wa na siya mahibaw sa iyang buhaton karon. Ug nahadlo ko nga dili niya makaya ang kaguol. Unsay ipasabot mo, Roger? Sa adlaw nga niyong gikuha ang iyang anak,
gusto siyang magpakamatay. Ginoo ko. Oo niya. Oo sa may nahitabo ko. Nagpasalamat ko sa Ginoo nga nakita mo nagsulti. O nakita ko naghilak siya. Gisundin ko ang taksi ang gisakyan. O dito kinasang ko sa baybayon nga awao. Wa siya siyang kagalingon. Miubog sa tubig. Gusto siya mamatay. Ginoo ko. Nganong misugot man siya nga kuhaon na mo ang iyang anak? Nga nag-uul man di siya. Mausap na yung nakapalibog na kudok. Gusto ko makigsulti niya. Gusto ko siyang tabangan. Dili siya gusto magkakita ni mo, Dok. Unsa? Unsa magyud ang tinuod nimong tuyo karon ha, Roger? Muhangyo lang ako nga hatagin na magigayon nga makakita o magkahog si Talia siyang anak. Unsa? Imposible ka na. Wa imposible ko na imong buhaton, Dok. Mao nga ikaw ang giduol ko karon kay doktor ka. Og may gipanumpaan ka nga ayohon imong mga pasyente sa ilang mga sakit. Hunahuna na lang, Dok, nga usa sa imong pasyente si Talia. Unsa na magyud ang iyang kahimtang karon? Nahadlo ko buang siya kung dili na niya makita ang iyang anak. Kung magkaunauna ka na pagtabang ni Talia, tawag lang ko, Dok. O magkalaob ka. Huwag lang mahibaw sa ito sabutan. Okay? Di na ka magdugay. Na ako number. Please, Dok. Tambali ang sakit ni Talia karon. Please. Ginoo ko. Kaluoy ni Talia. Amerika! Amir akong anak, mama! Amir! Ako siyang anak kaya. Wa kay anak. O kay ako ba siyang anak? Mahimo ka na ako siyang patyon. Amerika, ayaw! Ayaw ihag mo sa bintana si baby! Mamatay siya. Mamatay si baby Renan! Talia! Talia! Gidaman ka! Tubig! Inom mo tubig! Si baby Renan! Si baby Renan! Gihagbong ni Amerika si baby Renan sa bintana! Daman na nga! Di na tinuod! Husto na. Ayaw na paghilak. Talia, mangita ko paagi makita o mahikap mo ang iyong anak. Mahikap ko si baby Renan. Pero ang saon? Ako ang mangitag paagi. Ikaw? Oo, ako na bahala. Maninguha ko nga sa sikreto paagi, makita mo ang iyong anak. Pero sa mubo lang ngayon, Talia. Oo. Musukot ko. Bisan mo po lang ang panahon. Bisan 30 minutos lang. Mahikap na ako siya o magakusmakan. Musugot ako ni Ana, Roger. Okay. Manginaot na nga, itugot ni Dr. Rinante. Si Dr. Renante. Oo. Siya lang magkatag mo higayong mahikap o magkakos mahimong anak, Talia. Si Dr. Rinante lang. Hapit yun ay maghikaw si Talia. Tungod sa among pagkuha sa iyang anak. Dok, Oh, ako nalilaw sa imong auto sa garian, Dok. o Gino. Gino, Dok, unsa naman ang imong lakaw? kuan Dok, nanay up dito. Buwan na sa Talia siyang gibangan ng kwarto. Pero nabuha dito ang mga gamit sa bata. Uti pasabot, na iyan ang gikuha. Okay. Mayo. Sige.
Ilahos na sa garahe ang auto. Nga nung si Dr. Renante man ang patabangon ni mo na ako, Roger. Tungkol kinibaw ko. Nga naluoy siya ni Mutliya. Kung nakasabot siya sa ibang gibati. Huwag masagot ka si Ma'am Erika. Ngamutanaw ko sa kong anak. O, nara ni Dr. Nandi kung di abang ipanangkin ni Ma'am Erika ang papakita ni mo sa imong anak. Ay na paghilag. Ayun na. May chance ka pa nga makita pag-usap ang imong anak. Pero, pinalang mo sunod ka sa kubang papagi. Oo, Roger. Musunod ko sa tanan mo ipabuhat ako. Makita ko lang pag-usap sa baby Renan. Kimingaw na kayo ko sa iyang baho. Hilom na, uy! Nasabag ka? Kamahilak man ni mo? Lalang! Dalian ang kata sa baby Renan! Ay, ma'am! Yan na, ma'am! Ay, baby Renan! Alang ipagdaliin taon, uy! Oh! Tuti na, oh! May utang naman ko tinuan eh! Ma'am, kugos ako, no? Masitangitan na kugos! Oh, di ba ayaw ka naroon ng kugos ang bata, Lalang? Oh, nga nung naghilak mo na sa baby Renan? Da! Mahilak man yung bataa, uy! Ang baby. Ako'y bahilom niya. Baby Renan, dali ni Daddy. Hala, uy! Nindutag yung tanaw sa lalaking magpakatug og bata, uy! Oh, uy! Hala! Dok! Parehas mo di kayo mag-agtang ni baby Renan? Mao ba? Nga nang liwat pa na ni mag-agtang si baby Renan, Dok? Nga di man na ni mo anak. Lalang, mo bang maghilom ka? Ba ni mo ay... Ayaw yun mo tibtiban, uy! Tuod love, sa Domingo, mga ligo dagat. Dagat! Wow! Sige! Mana ba na ang atong selebrasyon, ha? Oh, mauna na. Pagluto og lami ang sudan lalang. Unsa man gyud ko ini, Dok? Kusinira o yaya? Sulti ang kusinira kung unsay paborito namo. Og maoy ipaluto. Yes! Magaligaw na sa kong dagat! Talia? Daghan kaon. Los pal ka bagyapon kaayo. Dili gihapon ako matuon ang pagkaon, Roger. Paningkamot. Paningkamot. Kunang na lang nga, para ni sa imong anak. Oh, ay, kadit. Hello? Roger, karong Domingo, maligo mig dagat, da sa bibiran. Sugat mo sa beach ni Talia. Salamat. Nakadulol ka ba sa Maong Beach? Oo, nakatultol ko. Ah, sige. Bye. Bye, Dok. Gimingaw gid kayo si Talia sa iyang anak. Love? Ah. Kinsa ba yung tawagan ni mo, ha? Usan ako ka pasyente. Wow, ha? Lahi ka sa dak. Ang ubang doktor, at tuyod sa klinika nila makigsulti o pasyente. Pero ikaw, hangto din sa bahay o nimong imong trabaho? Doon na lang siya gikonsultan ako. Oh, wow. Libre na din uban sa consultation lang. Erika, doon ay mga pasyente nga dili na makahuwat og sunod adlaw. O kinahanglang atimanon sila. May ikabayad man sila, uwa. Magawas ka din mo pagkaparion, Renante. Gusto lang ko makatabang sa mga tao nga naglisod, Erika. So, asa mo kita mag-beach karong Domingo, ha? Oh, sige. Imna ka ng gatas mo. Roger, Oh, ngano, Talia? kanas ako kumakahaw ni baby Renan. Karong Domingo.
makita mo siya ug mahikap sa mubong higayon. Tinuod ka. Pero ang saon. Sa usa ka beach. Manood sila sa beach si Dr. Renante. Ug ilang na doon si Baby Renan. Mao makita nimo siya. Pero sa sekreto paagi nga dili mahibaw si Ma'am Erica. Magkakita na ko sa kong Baby Renan. Oh. Busa ka na lang magbaligon ka. Magbusog ka. Inagtiwas ang gatas mo. Oo. Makita ko na di ay si Baby Renan. Mao di akong giingon nimo. Dili pa katapusan sa tanan. Pero kinala ka mao kang mapaabot ug mo pasensya. Oo. Magpaabot ko. Magpasensya ko, Roger. Tiwas na ako. Kaon na ni kinipagkaon nga niya sa plato, ha? Sige, sige. Salamat, Roger. Salamat din kayo. Unya na pasalamat. Tiwas o nagkaon. Oh, tubig oh. Miluag nang akong dughan, Roger. Kami pa na akong dili na gid ako makita pa ang akong anak si Baby Renan. Kinahanglan mangandam ka. Kay karong Domingo, makita na mo ang imong baby. Lalang, Ma'am? ang mga gamit ni Baby Renan, ibutang sa bag, andama. Oh, ma'am. Agoy, makaligo na dyan tagdagat, ani. Ang akong pagkaligo, ilain. Yes, Ma'am Erica. Ang gatas ha, basig malitan. Na, di ko na mahitabo. Sige, ati manana diha. Hain ba sila nandik si Baby Renan? To na sa gawas, ma'am. Talia? Talia? Gawas na din sa kwarto. Kinana magkapisto na tagdaan dito sa beach. Talia? Talia? Ay, nana ko, Roger. Nana. Talia? Oh. Talia? Ikaw na? Oo, Ang ako ba nagkaraang pulo? Kao o gasunis? Sa gamay-gamay paguglawas? Mura magag hip-hopper na yung mong attire? Kagwapo ko ni Mood, nga pinalaki mong buhok. Nahuna-huna lang ako. Dili pa yung makabantay sila na nga na ako dito sa beach. Sorry ha. Nangukay ko sa imong kabinet. Okay lang. May kayo na kaunaw na ka, anak. Oh, dilitod ba yung nga mailan ka dayon ni Ma'am Erica? Excited ka rin ka magkakita si mong baby, no? Oh, Roger. Sobrang kalipay na ako nga makita ko na siya karon. Pero, kinala mag-amping ta. Nga dili magkabantay si Ma'am Erica ni mo. Oo, magbantay ko. Okay. Sige. Ready na ka? Ato na ta. Yes! Gino, kandidat sa dagat, uy. Mag-swimming ta, ha? Swimming. Taga kiting raman mo. Ha? Ang tabasakan diha. Igat-igat diha. Unsa mo ka kay angay. Hoy! Hay lulong, hay Hoy! lulong. Sabiday, Oh. ikaw ba? Muna kang amaw. Oh, Nga na pag-goal ka man ko na diha. ang namdom na kung day taliya taon. Oy, wa na sa taliya, oy. Kalimti na timang inday. Papas na siya sa tong kinabuhi, no? Kapag yung kamakasuay gugmang tiyon ng lalaki. Tiniguwag yun ang style ni mo, no? Hilo, moy. Tiniguang si mong kabuang. Hakot na bang baon, oy. Kay, sugod nagsakang dugo ko ni mo da. Ay, malulong di ay. Si lulong may buko na. Mutunga ranas lulo, ogwa ko. Buong bitaw ko. Oh, nar. Kuaring bata, kini mo ati mana. Oh, kawati ka?
Suluhan yung hakot ang mga butang kay ang bata ang akong trabaho ron. Ay, naunsam sa ni si Mamarika, eh. Nahan ka siya. Di mo nun siyang kugos bata. Ay, pagbuot! Sumbong tinuong ka? Sumbong sa doon. Gino, Dok! laos naman tanan sa cottage. Dok! Ginoo, itugot itaw nga makita ko ang akong anak karon. Talia? Nasigpatan na ko sila si Dr. Nante. Hain ba sila, Roger? Kalma lang. Ani ka lang din, ha? Mag-aganta ni Dr. Nante. Roger, na ginaminam na ko makagunit sa akong anak. Talia, kinala mo to mang kagsabot, ha? Dili may mo magdugay kagunit sa bata. Sige na. Isulod mo ng diagnosis ni mo. O pag tinumboy og lihok, Oo, Roger. pabot ako din niya. Ayaw gid pagbiya din sa atong cottage, ha? Oo, Roger. Sige, mabalik ko na yun. Ay, ginoo ko. Makita ko na kinang akong anak. Si Bibi Renan. Salamat, ginoo. Salamat. Love, dali dili. Hayay kay diri oh. Maayo kay dili kay daghan ng mga tao diri. Hey, love. Ha? Unsa to, Erika? Nansa ka ba? Mura man kagwa sa imong kaugalingon. Naghuna-huna lang ko sa akong usa ka pasyente. Lalaro, lalarin. Uy, naruwari mo katkanta niya. Ay, pagbuot ako rin style. Rin yung unsam siya, eh. Suro na dito sa baybayo ng bata. Lalang, Ako na. tinulong di, Heman. Ko yung buhato na, eh. Ang bilang bata lalang, ako'y bahala niya. Love. Sila lang nalanggod ang palingawa sa bata. Ginahan kong magpahangin, May. Ang bilang bata lalang. Nerado ko. Dali, baby Renan. Magpahangin tas dagat. Pastilan yun ni si Renan. Ang bata na lang yun ang importante. Nangigi ka, Erika? Uwa pa, oy. Anak na mo si Baby Renan, di ba? Dili may mong mangigi ko. Ito na sa baybayon si Dr. Nante. Dahil niyang bata. Ito siya pa doon sa ubos sa magtalisay o sa mga lubi. Nanawag na siya. Unsa na kay hitsura karon sa akong anak? Talia, Roger, dali na. Nagpaabot na niya mo imong anak. hain siya, Roger. Sunod ako. Pagdali, Talia. Pagdali. Makita ko na kinang akong anak. Pero kinala mag-amping ka, Talia, ha? Nga di ka makita og bailhan ni Erika? Oo, Roger, mag-amping ko. Mag-amping ko. Kung di ka babantayan ni Erika, masunod na pa din dagang higayon nga makita og bahikap mo imong anak. Oo, mag-amping ko, Roger. Tarungan ang kawat ni mo, o kaganang imulinaktan usba. Oo, Roger. Erika, sorry. Sorry nga, traidoran ta ka karong panahon. Pero dili mahimong mamatay si Talia tungod sa atong pagkuha sa iyang anak. Shh. Baby, ayaw paghilak ha, baby Renan. Angay ka malipay karon. Kay mahagkan ka na sab sa imong inahan. Hain mo kas Talia. Nganong wa pa man siya muduol na mo ni baby Renan. Si Dr. Renate o si Bibi Renan na sila sa luyan ng nakumpunuan sa lupi. Ang akong anak. Kinagit niya si Baby Renan. Wa siya makabantay nga nagpaingon ako niya.
Hello na, baby Renan. Hello mo. Dr. Renante, Talia? Ikaw? Kamubo ni mo buhok. Giot sa man mo ang imong buhok. Dok, may mo bag mukugos ko ni Baby Renan? Ha? Oo. Dali. Sa lipod diri sa punuan sa gabi. Ganina na siya nagpaabot ni mo. Baby Renan. Nagkimingaw na kayo ko nimo. Kimingaw na kayo ko nimo. Sakit kayo nga ko kamingaw nimo, anak. Mura na ako po. Baby ko. Sorry kung maunin na itabo. Baby ko, I love you. Talia. Nanuwa ka man mo dangop sa amahan ni Baby Renan. Nganong si Roger man ang nagsigig tawang ni mo karon? Nganong dili man ang amahan sa iyong anak? Kuan, Dok. Dili na ko gusto maghiskot ko niya. Wa pa ba gihapon mahibaw ang amahan sa imong anak? Nga may anak siya? Wa, Dok. Talia. Nganong gihikawan man ni mo siya katungod nga makaila sa iyong anak? Dok, may mapag dili na tapakhiskot sa amahan sa ko, anak. Mas labaw ni mo siyang gikinahanglan karon. Karong panahon na, Talia. Siya lang ang makaamam ni mo sa mga kasakit nga imong gibati karon. Unta. Ha? Malipay unta ko kung siya pagkaroon ng akong kauban. Kung siya pa ang miam-am na ako. Pero, dili mahimo. Kinsa magid siya? Ha? Talia. Nganong hantod karon? Dili maghihapon ka musulti kung kinsa siya. Tungod kay... Wa na siya kagawasan, Dr. Renante. May asawa na siya. Ug mahal niya ang iyang asawa. Unsa? Unya. Nganong misugot man ka nga makabaton og anak niya. Nganong man, Talia? Tungod kay... Tuon kay ngano? Ha? Ngano, Talia? Sultiki ko. Doktor, Talia, Roger, kinahanglan magbuwag na mo. Kaya bro, nangita di mo si Ma'am Erika. Dok, Oh, amin na nga akong anak, Talia. Baby Renan, Sige na, babay na. palayaan mo din eh. Talia, dali na. Nagpasapasok na si Ma'am Erika sa baybayon. Dali na. Lakwan na mo, Talia. Palayo mo na ako. Pagdali. Roger, Talia, Roger, gusto mo unta ko mga sa akong baby. may lain pang higayon. Ayaw lang ko na karoon. Ikot ang nagkako si Musig Kadiyot. Dali na. Mamaligtas sa itong cottage. Hain naman ni si Renante, Baby Renan. Erika? Love, naara mo guday mo di ha? Di mo maglaag-laag si baby ha? Dito ragod sa Daplins Baybay. Hilom naman lagi kayo na. Nalingaw. Natuma naman ang iyang gusto.
Unsa? Ug unsa man ko gusto ni Baby Renan, ha? Oh, wa. Na-enjoy ka ba, love? Na-enjoy, love. Pero, mas gusto ko nga mabiyahe ang taglayo. Unya na mo biyahig layo kon dako-dako na si Baby Renan. O kon mabunyagan na siya. Okay. Maligo na ko, love, ha? Ganahan pa magkakang mukubos ni Baby Renan. Okay naman din eh. Kaligo lang dito. Okay. Sorry, Erika. Pero, kinahanglan mamakak ko nimo. Aron dili mapuang si Talia. Nakita mo pa ba sila? Ha, Talia? Oh, Roger. Huwag si Ma'am Erika ang nagkugos si Baby Renan. Okay na, dili ba? Main lang. Nagkakusulag ka nimo ang imong anak karon. Oh, Roger. Huwag salamat. Salamat ka ayon nimo. Naloy. Nausab gid ang naong ni Talia. Midaot siya kalit. Ug, giunsa man niya ang iyang taas nga buhok. Nganong nagpatupi man siya panlalaki. Pero, ang ngayon mangyapon siya. Mura lang noon siya bagong naulitaw sa iyang buhok. Dok, beer, ganahan ka? Okay, Gino. Usa ka botelya lang. Niya. Yan, nablihan na daan. Kay kugos Baby Renan, be. Aron, tarong sa kaginom diya. Ayaw na, Gino. Ah. Ako na ikugos niya. Total, natuog naman sa Ya, di. katarong ka kaginom nga nagkugos ko bata, ha? Dok. Asa mo yung Castalia, Dok, no? Ayaw na siya pangitaan, Gino. Oo, sa? Pasagdan lang nato sa taliyang muwag tanghang to, Dok. Oh. Kalimtan na nato si Talia. Gusto rin na palit ang pagkaon. Para naman na Talia. Roger? Si Erika. Nakitaan ko niya. Naligo sa bikang dagat? Oo. Kisabay ka uban mo, ha? Imong pamilya? Hain man mo nga cottage. Ha? Kuan, dito sa Pikas. Niasap din mo, Ma'am Erika? Oh, among gisuri nga mo, baby. Kasi ka uban mo, oy. Ang akong manghod. May mangman ka di ay? Abi ko bag solo kang anak? Igsuon samahan ang akong kauban karon. Bago lang miabot. Oh, babae o lalaki? Lalaki. Oh, mauday nga magkasinabot mo. Oo, Ma'am Erika. Excuse na, Mama. Kay nagpaabot ako kung manghod. Ayaw na, Roger. Ang ano man, Ma'am Erika? Nagkabalita ka ba bahay ni Talaya? Ha? Kuan, kiring wa na. Muadto niya ko sa apartment ngayong gabangan, ha? Ha? Ako lang i-check kung wabay butangan na hibilin si Talaya dito. May pipila pa si kabutang dito. Oh, ang mauna ang gusto na kong kuhaon. Okay ra, Ma'am Erika. Adto lang, anytime. Tawag lang ko. Aron ako mahatag di mo ang yawi. Okay, Sige, Mama. Ako nang balik ko na akong manghod. okay. Kinalaman kami ang Miss Talia din sa beach. Sheraton! Ayan! Nakapas ko. Nabiyaan mo lang ko dyan sa bahay. Naligo mo lang mo inyo. Pero asa mo kalipad na ko. Ligo ka?
Ligo! Ay, Aron, bugal-bugal ha. Lulong. bugal-bugal na ligo. Bugal-bugal na ligo. Ha? Ako lang, gipagaan imong gibati sila Anton. Gaan sa. Be, ikapon na doon Gusto na. Okay lang din eh. Okay ra. Usa may sunod ninyong plano ni Erika Renante. Kano sa man nato bunyagan si Baby Renan? Sa labing daling panahon pa. Renante, love. Niyempre din si Roger uban siyang manghun. Oh, Tuwara day sila dito, oh. dili. Mao din na yung manghud na lalaki, no? Gamay yun. Dili mahimong mailhan ni Erika si Talia. Erika, babe. Igunit na ako ni Baby Renan, be. Okay. Ako ini. Tuod pa. Lang. Gusto na gid ko nga mapabunyagan na si Baby Renan. Kung mahimo, karong sunod Domingo, ato na siya pabunyagan. Oh, mas labing maayo. Maayo tag manglakaw na sila si Talia Orjo. Oh, sige. Lolong. Karang Domingo Ay, na mas lang. lang. Naman, mungita bida ko kamo may kakuy gini. Hay, mas lang day. Ay, mangutan na day ko ninyo. Ang hikay ana usaman. Oh, sabay na lang tingali ang hikay. May no. lang ana. Sa usa ka restaurant mangaon, human sa bunyag. Talia, kinala magbiya ta din eh. Pero, Ay, pagkatpagdos katin sila ni Erika. Kiba sige, mayungan kanila. Dili na. Basi pagkaunaw na siya, si Mamirika pag-anis atong cottage. Kinala magbiya ta din eh. Dili na. okay, sige. Ikaw mahibaw, Roger. Talia, ayaw kagul. Dagat mahigay magkakita kasi mong anak. Bisaan si Dr. Renante, ano? Sorry, Roger, ha. Sa unsa? Ngahangtod ikaw, nahasol sa akong kahimtang. Sa akong problema, sa akong anak. Okay lang. Naibawag yung kaga. Unsa ka ka-importante na ko. Abi ni mo, karon pa ko magkasapot. Sa unsa? Nga kaming mga pobre. Wa gyud may mahimo kung daog-daogon na sa kapalaran. Talia, iya pagsultian ha. Kitang tanang tao, doon natin gitawag nga cross nga itong pasanon. Ay, importante lang nga bisag usa kabug at ang cross nga itong pasanon. Dili na ito ibutang. Hagtod nga satok manghigayon nga angay na itong ibutang. Sa mga struktur nanti, no? O naman siya hunahuna nga ipapangita Talia. Wa na gitingali siya kaluoy sa akong palangga nga si Talia. Tuwan na si Lunglong. Atong sang adlaw silang lang niya karon si Lunglong nasan. Ihilak ang bata. Bida. Kadaot yun lagi ng dungan ng imong tingog. Nilaan ka pa mina. Hilom diha, oy, hoy. Oy, hilom diha, ha? Balaki lang na kay yabak kag tingog lunglunga ka. Oh, inindot kag tingog silang lang breti. Nangita ko lang. Hay man lang day. Abot na na kasluyo. Pagtom na sluyo basta ni ako. Mao ba? Hilabot siya trabaho ng imo. Ako ba hibong yung ko ninyo? Nga kunwa ka. Ay, nasla lang. Kasluyo, ma'am. Kanulay lang naaslo yun. Kuaning bata, oh. Dali, ano. Anda man na siya, ha? Bunyag niya karon. Basig nalimot mo. Bitaw lang. Bida, tiguang ra ba kag ikaw tiguang kag tingog pero batay kag naong. Dali ra kay kang malimot kay tiguang kag tingog. May na lang. Ilisin na dito.
May kinakabat ako sa'yo. Sa'yo ko naka-jogging. Oh, ay. Si Renante. Hello, Dr. Renante? Roger, karon ang bunyag ni Baby Renan. Oh, mayo, Dok. Asa man po nga simbahan? Okay, pamati. Mao ni ang mahitabo karong adlaw. Gikan sa simbahan, mula Hosmig Restaurant. Kamo na'y bahala nga musabay-sabay na mo si Talia. Yes, Dok. Yes. Manifest talya ini. Asa mo simbahan na? O asang restaurant, Dok? Kanasaan naman sabka na ako makita ang akong anak. Kabingaw ba? Sod lang, Roger. Talia? Kinala mga dam ka. Ha? Makita mo usab si Baby Renan. Asa? Kanasa? Bunyag na karong adlaw. Gikan sa simbahan na. Mula ko silang katanan. Ato dito mag-celebrate. Ug nahibaw kong asa mo simbahan. Ug ang kananan nila. Sige, mangandam ko, Roger. Pero, kinala mag-ampi ka. Nga dili ka makita ni Ma'am Erika. Oo, Roger, mag-amping ko. Og nakasiguro ko, nga dili na ko niya mailahaning akong bayhon karon nga murag lalaki. Okay, pagandam na. Anamon ko sa kinan. Kinala mag-undata sa simbahan. Ano ito niso ka gamay? O sa lipod sa kong haligin ni simbahan, Talia. Roger, ay kadugay pa nilang miabot. Kalma lang. Oh. Niyan na sila. Tabon ni si imong bagang imong mga mata. Duko lang. Oo, Roger. Biyain nila ko din kay mas mailahan ko nila kung makita ka nila. Sige. Pag-amping ha. Salamat Ginoo. Makita ko na sa mga kong anak. Dali mo dire. Dali. Niya na sila. Gikugos nila na si Baby Renan. Nino nagsige managhilag si Baby Renan. Lalang? Usa man na. Dili ba nagsige managhilag ang bata, ha? Gigutom na siya. Kay miagas sa panggata sa kundugan. Ambi si Baby Renan. Ambi si Baby. Magpangin mi sila yun. Wow, siya ni Dr. Renate. Sundan ko sila. No. Ako dali mo pahinom sa bata. Ako na. Magpangin lang mo namin. Padung na sila sa luyo. Sugaton ako sila dito. Hilom na, baby, ha? Hilom na. Naibaw ko. Nangita ka sa mong mama. Nakasimhot ka natin nga niya, no? Dok! Daan pagid ko. Niya ka sa yan dool. Kay nagwala man eh. Ako na siyang patutyo, Dok. Ikaw. Baby, dali. Talia. Dili mahimong magdugay ka din eh. Basin mo apa si Erika. Ganit lang kayo, Dok. Ha? Hello, Baby Renan. Baby. Sige na, tutoy na, ha? Sige Talia. Di ka una. Lantaon ko una si Erika sa sod. Baby Renan. Baby Renan, dali na, ha? Tutoy na ni Mama. Sakit na kayo akong dungan, baby. Sorry, baby, ha? Sorry kayo matagsa na kayo ka magkatutoy na ako. Ha? Sorry, cute. Hain naman ni si Renante. Dito to pa yung usluyo, Ma'am Erika. Gino Lakaw, apasa. Gino. Ing na nga magsugod na hapit ang bunyag. Ikaw na, Gino. Gino! Apasa dito. Nanguros ba Hutok ka man, Hinoon. Nanguros pa siya ang bayo, Ma'am. Wata. Apasa dito sa luyo. Ma'am, pusa tayo magsulti, ma'am. Nablangko mong kumama. Matod ko, apasa dito si Renante sa luyo. Dito, ma'am, no? Dito, ma'am. Dito, ma'am, no? Dito sa layo.
Dito gani. Oo, Padali ma'am. Oo, ma'am. Diyos nun kayo, Gino da. Ay, noon sabi sa ni Dr. Nante, ganahan kayo siyang lingaw sa iyang bata antos luyo. Naras Dr. Nante si luyo ay. Bay. Driver man ka ni Ma'am Erika, no? Ha? Oo. Ay, kinsa ka dito ka? Roger. Ako'y tagiya sa giyabang bahay ni Talia sa una. Ay, ulo. Ikaw mo din eh. To, sir, wala kabalik ang pangabang sa Talia dito sa inyo? Wa naman. Sir, kung ba, makabalita gali ka bahay ni Talia, sulti, taon ko ha? At agad kasi kong number. Ay, sir, kadiyot ha, kay gisugo mo di ko pangitang Dr. Nante og sa bata. Bunyag ba sa bata? Ayaw na. Sir, doon na pa kayo isugo na ko? Kuan, ipagmusta lang ko nila. Oo, sige sir. Kadiyot sir, pagitaon ko sa Dr. Nante. Naunsam to siya. Kunitan naman ko. Langan mo sa ta. Upay isog na itong amo. Hay, si Dr. Nante, si Bibi Rinan, oy. Sige, bye na. May kasulti si Dr. Nante. Dok? Gino? Talia! Dili to si Talia, Gino. Ingon bitaw ko di, kay laki mo to. Dali na, Gino. Mamalik nila sa sud. Ha? Anak to sa akong pasyente, Gino. Dali na. Mamalik na ta. Lalaki ito. Lalaki bitaw? Pariha lang naong ni Talia ang lalaki, Dok, no? Nakita ka sa driver sa doktor? O barag nagkamayong si Gino na ako. Mami, atin na dito. Ato ta sa restaurant pagpaabot nila. Okay, Roger. Roger, nakatutoy na sab na ko ang akong anak. Talia, di na ba yung imo na ipadayong? Ang unsa? Ang papatutoy sa buwan akong magkita mo. Masamot ka dili maputol ang iyong koneksyon, anak. Dili ko gustong maputol ang among connection, Roger. Kay siya na lang ang rason nga magpakapuhi pa ko ni ining kalibutan. Talia, Mao ka na, Roger. Si Baby rin na lang ang rason nga nang kinahanglan maning kamot ko mabuhi. Kinahanglan naara ko nga maglantaw niya, Roger. Talia. Nakaila ko ni Ma'am Erika, Roger. Uwa siya'y gugma sa akong anak. Para niya, usa ka mahalong butang lang si Baby Renan nga angay niyang ampingan anak ang Dr. Renante. Love, ihatag na lang na nilalang si Baby Renan. Ayaw na. Pasag di lang good ko, Erika. Ganahan ko mukugos niya. Natog naman sabi. Naunsa ka ba? Paway ba? Maayo tingali nga ikaw na sa mukugos niya, Erika. Aha. Ayaw kalimot. Inahan ka. O kinahanglang pangunayan gud nimo si Baby Renan sa pag-atiman. Kinahanglang mamemorya niya ang imong baho, Erika. Okay. Bebe, ambe. Cristiano ka na gyud, Renante Palacio Jr. Tuod Renante, magsabot na lang takaran ko yun asa ta mamakasyon. Dili ta magpalayo ining dapita, Erika. Unsa? Pero love, gusto kong mamakasyon ta. Muna ito ni kasabutan, di ba? Sa sunod tuig na ta mamakasyon. Sige na. Mga una ta. Milak resab si Baby, oh. Ayuha siya paggunit, Erika. Gusto tingali ni siyang magpasayaw ni Lalang. Ikay lingaw niya, Erika. Inahan ka. Ha? Okay. Sige, ako ang aning pakatugon. Kaon na lang mo diha. Mura man og dili makauyon si Baby Renan sa kinugusan siyang inahan. Tungod kay iya lang gisalig kang lalang ang tanan pa. Mao na. Maitingali pa undangon una ni mong trabaho si Erika Renante. Aron matiman niya mismo si Baby Renan. Muna ako plano pa. Hilom na, ha? Naunsa man ka? Muhilak man kag maayo? Pagara, ha? Hilom ba? Gusto kag isayaw? O sige, okay. Manayaw ta. Unsa man ka? Muhilom ka o dili? Aliya, sige mo. Hilom na. Hilom!
wag siya makapahilom ka, Baby Renan. Muhilong ka o dili? Magkasapon sa kada? Nasuko na si Ma'am Erica. Mas ka naman yung bata ka? O sa kapusin ka? Ha? Dili lagi niya pasakitan si Baby Renan. Dili lagi unta. Dili. Kiyuyog-uyog yung maayo si Baby Renan. Dili niya mahimong pasakitan si Baby Renan. Dili, doolon ko siya. Ayaw, buhatan lang na si muna una. Roger, buhi ko sa pa. Nana sa doktor Rinante. Sila, Erika, pasali po sa haligi. Hindi ba kita ka din, Ma'am Erika? Isa kita na kasi ang tiyan nila. Tanawa, Erika, lang. tanawa. Mahilong malagi ang bata. Anong dili makapahilong ini? Hindi na rin kong lawas ko eh. Hindi na mo doon ka. Dali. Ano dito na? Bukod na. Salamat may batuo ka na ako. Wala yung gubtang ilang selebrasyon. Dili niya pinangga si Baby Renan. Taliya, unsay? Pulos lang pagpakaroon ingnon ang tanan ni Ma'am Erica, Roger. Taliya, Dili siya mamahimong maayong inahan ni Baby Renan. Papas po yun yung bata ah. Kay dali naman siyang muhilom kung sirinante ng mukugos niya. Kinahanglan imo gina siyang tunan, Erika. Usaon nga hangpon kaniya na iyang inahan. Papa, ayaw ka bala ka. Magbanding mig maayo si Baby Renan. Mas odo lagi na nako siya. Kinahanglan gyud Erika. Tungod kay ato na siyang anak. Busa ibubo ta niya ang tanantang pagmahal. Oo na. O gikan karon wa nay magiskot bahin sa tinuod niyang pagkasiya, ha? Hoy, Oh. Chino. Lalang, nakabati mo, Lolong? Ah, Kabati ko, abot ka na lalang, kabati ka. bati sir ko nga, lala kayo eh, tingog-tingog. Namutin. Ano ka man? Kinahanglan inyong hunahon ha? Nga amo yung tinod na anak si Baby Renan ni Renante. Nakasabot mo? Mama, ako noon, kasabot, magyuleng ko. Og dili ko gusto nga doon na pa'y maghiskot sa tinuod niyang inahan. Kinahanglan magtuo ang tanan nga ako gyud ang tinuod nga inahan ni Baby Renan. Yes, ma'am. Na, Ambot sa kanis lalang si Gino. Di ba ka ni? Kanahan Biskot ba, no? Italia. Ari lang oy, kandahan biya mo. Lalang. Ako yung imong initan taon por vida. Husto Mas si lalang ko, Lolo. kami tingog-tingog. Ngano ka man lalang? Hosto si Lolong Chino. Uyab mo si Talaya, di ba? Pero kinila ibaod ko ninyo. Ah, Di, naku gustong hiskutan pang panganit Talaya sabay. Nakasabot ka, Chino? Nakasabot ka ba, Gino? sabot ko ma'am, kanis lalang. Uy, lalang tingog dia. Grabe mo, oh, yung tingog. Ako, kasabot ko ma'am. Kinahanglan mo bakasyon gyud tag usa ka tuig Renante. Ugulitin niyo. Aron mapatuon na tong atong mga kaila nga ako gyud ang inahan ni Baby Renan. Oh, okay. Planuhan na na, Erika. Musugot ka na nga mabakasyon ta? Oo. Mamakasyon tang tanan. Magpalayo tag usa ka tuig sa tanan nato kaila. Dear Diary, nakita ko na sa ang ako, anak. Ganyan ha. Pero, gisakitan ko. Kay nakita ko nga kuwang sa pagmahal si Ma'am Erica sa akong anak. Taliya, laom ng gabi eh. Usa man na imong gisuwat. Ha? Uwa, Roger. Nalipay ka bang bunyag ka ganiha sa imong anak? Nalipay man, Roger, pero nabalaka ko sa nakita ko kang Ma'am Erica. Taliya, kinalampugnan gud mo imong kugalingon. Oh, kaliyot.
nanawag si Dr. Renante. Hello, Dr. Renante? Roger, importante rin akong tuyo ni mo. Mao nga mibiya ko kadiyot sa bahay. Unsa ka na, doktor? Mangyo ko nga ama ni mo si Talia. Tungod kay Tungod kay unsa? mubakasyon mig usa ka tuig sa layo uban sa bata. Usa ka tuig, Dok. Mauna, Roger. Kinahanglang dawato na lang yun ni Talia nga malayo na niya ang iyang anak. Dok, sakitan siya na. Pero wa ko'y mahimo, Roger. Pamilya na mi sa iyang anak. Ug siya, wa na'y labot ni. Ikaw na'y bahalang mo pasabot ni Talia. Pero, Dok, Itugyan ko na nimo ang tanan, Roger. Bye. Hello, Doc? Unsay ang isulti? Unsay sakitan? Ako ba ang inyong ipanag-istoryahan, ha, Roger? Oo, Talia. Unsa ba ang isulti? Nganong... Nga bang nabalaka ka man, ha, Roger? Talia. Kinahanglan imo ning dawaton sa dakong kasyon. Gawas pa, makatabang nimong ilang buhaton. Kay ngano? Unsay ilang buhaton, Roger? Mubakasyon sa usa ka tuig. O ba ni bibirinan? Usa ka tuig? Mao ka na, Talia. Basta, karon parang dawatan na lang. Nga dili na gud mo makita ang imong anak. Dili! Unsay dili? Dili ko makakita ni Baby Renan suso sa katuig, Roger. Pero wala tayo mahimo. Mao ka ng ilang hukom. Mupalayon na sila ining dapita. Aron, tibok unog maayo ang ilang pagkapamilya. Dili, Roger. Malayo na yun ako sa hingpit ang akong anak. Mao ka na mahitabo, Talia. O kinalang dawato ni mo. Dili. Kada. Hilak lang. Ihilak ang tanan nimong kaguol karon, Talia. Unsa na makahigipati ni Talia karon? Ah, Erika. Kitsa may nagbantay ni baby karon. Nakatuog man bitaw to. Ganahan lang kong makiksulti ni mo karon. Bahin sa unsa man na. Sa imong pagsugot nga mamakasyon to. Kinahanglan ato ning buhaton, di ba? Magbanding nga kita lang og si baby Renan. Moment kani, nga happy kayo ko karon. Kadayot sa. Pasyente tingali ni. Hello? Ayaw, ipalayo na ako ang akong anak, Dok. Ha? Maluay ka na ako. Dili ko kaantos ka, dili makita og dugay ang akong anak. Ayaw, sige, palayo na ako, Dr. Hernandez. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning atong sugilanon nga naguluhan. Gugmang binilanggo. Sugilanon nga sinuwat ni Maria Gina Vidal sa direksyon ni Ray Bores. Dalit ka nato sa RMN Drama. Umuto ka listeners ang part 8 sa Gugmang Binilanggo niya. Manikamutan lang ginako nga mahuman ning drama ha. Ay mo kagool no. Nya murag madungog siguro ninyo ang electric fan nga under. Labihang iganga gid mga listeners pag tinuod lang. Perting initas panahon ron. Nya mubasa lang ko dito sa inyong comment.
Dugaya sa sumpay, uy. Si Nilo Senior Islao. Pasensya no, niya. Kung gusto ka may boss tubag to sa Jankin Anuta dito sa katapusan sa drama nga mihabo-habo na sa part 8 na ako dito explanation. Ibaw gid mo tubag ba ngano nya di lang ako tas onog tabi no. Dito ko basa gyud ani. Si Lydia Ando, hi Sir Jan. Kumusta naman ka? Uy, asa naman sumpay ng imong drama? Maluoy pug kasamo sir, gahuwat sa sumpay sa drama. Please sumpay na tawon Sir Jan. Salamat, hoping tawon imo na ni mabasahan. Salamat we. Tulo ka heart no. Salamat kay Lydia Ando, nabasa na ko imong comment no. Og mo na ning nakasumpay na taron og part 8 no. Nya si Chloe Miordomo, asa nang sumpay ani dol? Amo na ni. Si Janet Bangkong, walang part 8 boss. Tatlong buwan na naghintay ko ng part 8 boss. Wala pa itulong buwan ay. Usang buwan pa kape no. 1 month o 18 days o 7 hours no. Muna. Hapit na mo duhang buwan tingali. Pasensya kayo Janet Bangkong no. Nya si Arlene Nilyas ka, asa naman imong sumpay na idol, nagkatawa na siya. May panisya kayo pa maglagot no. Katawa lang. Pero ikining sunod gahilak din mga emoji gahilak no. Si Miligris Cuesta, salamat no. Sa pagpaabot niya si Iljon Bilya Beto Vlogs. Idol please kog upload sa katong drama sa una nga Mangtas og Haring Agila ganahan kay ko ato idol. Ay please idol. Kining Mangtas kay na-upload naman nana sa akong playlist no. Pero kini Haring Agila wala ko ani no. Pasensya kaayo Iljon Bilya Beto Vlogs pero kung Mangtas imong ipasabot na ako ani sa playlist no. Subay sa playlist. Tag-asa tong upload ni no. Anya si Gisa Montesino. Sir, ang sumpay niya, mauna na yung sumpay niya. Si Rose Antomambien, morning sir, please upload sa sumpay. Mauna na yung sumpay, Rose Antomambien, niya si Strawberry. Sir, pag-upload na sa sunod, please. Mauna na unya si Maki Jones Abaluyan. Bula naman kapin, yawa, masumpayin ang drama. Mauna na pasensya kayo, no? Tanawan niya ito akong explanation dito sa nihabo-habo no, sa part 8 sa katapusan. Dito itong nakoy vlog ito nga nag-explain ko. Makasabot mo nga ano. Nya kay gadali mo kung basa sa inyong comment kay perti naghana man ni nabiyaan. Di sila kumutubag lang sa pangutana no anong dugay. Pero ganahan ka maminaw dito sa katapusan sa drama nga sa part 8 na dito ang vlog na ko dito pagpasabot. Salamat Strawberry niya si Maki Jones Abaluyan bulan nakapin ikaw dito bulan si mo din si kuan din Maki Jones Abaluyan din ni comment og bulan nakapin nga wa masumpayan ang drama. Sunod si Imelda Ganal, hello sir, asa naman ang sumpay uy? Excited mi minaw sa sumpay. Ano na Imelda Ganal no? Nya si Luz Biminda Orales, kumusta naman ka Sir Jan? Asa man ang episode 8 bulan nakapin wa jud wala pa jud ang sumpay. I hope na nakasamayong kahimtang Sir Idol Jan. Waiting. Salamat kay Luz Biminda Orales no na concern ka sa kuang kahimtang. Salamat kayo. Si Merlin Machete, asa nang part 8? Kadugay po da mo na ni. Nya si Renard Panya, asa na ang 8 dol mo na ni. Si Diminda Pacquiao, dugay part 8 buwan nakapin baliw ko sir daghan mi naghuwat. Mo na ni no, pasensya kayo Diminda Pacquiao. Na si Carol Jean, sir, kumusta naman taon na wala na ka nag-upload sa part 8? Muna na yung sumpay, no? Carol Jean, na si Melody Bitter, wala sa na ang sumpay, muna na no? Si DJ Queen, next episode, idol, please. Muna na no? DJ Queen, salamat kayo sa paabot. Na si Merly Gonzalez, idol, asa ng part 8? Ani, wala palagi. Muna na yung part 8, no? Pasensya kayo, Merly Gonzalez. Na si Leah Cabanero, dugay lagi part 8, pasensya kayo no. Si Rosalie Buti, asa na part 7 ug 9 admin, dugay ra ko nagpaabot pang Bohol. 8 imong pasabot tingali no dya. 9 kami pa no. Salamat kayo si Sunflower, boss wala palagi sumpay ani. Mo na ni sumpay.
Iramitixon, wala palagi ang part 8. Ang mga nino, Iramitixon. Si May Huhu, wala pa gid dyan. Kumusta ba? Magandang araw sa inyo. Unsa man dyan, wala na gid ni sumpay. Napay sumpay na mabuti pa tas katapusang sumpay. Sa ako nang kasulti, kung sinusugdan ako ginang humanon mga kalisiners, no? Sinsya kayo, no? Yeah. Kay bawar mo stubag ito dito sa part 8 sa Nyabo-habo na usab sa human sa drama ako'y vlog ato nga pagpasabot kay balo ra mo sa sumpay o sa hinungdan sumpay na sa hinungdan ngano nga tagsa na ako maka-upload ba. Si Jubilin Eliadora wala pa episode 8 sir mao na ni no 8. Si Mernali Jimperoso asa ka ang sumpay mao na ni ang sumpay nya si Regine Ababon dul asa na ang episode 8 makabitin. Pasensya na, nadugay yun. Si Alita Calanza, waiting for next episode kuya dyan. Salamat sa papaabot mo. Dara, ang sumpay. Alita Calanza. Si Annabel Lamban. Sige rabi ako wait ani episode 8 dol. Salamat sa papaabot no. Annabel Lamban. Si Mars TV. Part 8, asa naman tawon oy. Muna ni. Si Lydia Ando, please upay na tawon dol. Uy, always ko ga-check sa YouTube. Salamat, Idol Jan. Mauna nino, sama sa mong pag-check. Ano na yun? Good morning. Asa naman, sumpay, Idol Jan. Uy, please na, sumpay na. Please na sa sumpay. Itulo ka heart. Salamat, Lydia Ando. Mauna nino. Si Niminda Pacquiao. Ang part 8, naghuwat mi. Salamat sa papaabot. No? Asa naman ang sunod episode? Ano nga dugay naman? Pasensya nga dugay, no? Ato lagi ni human nun ay makabalaka pasensya lang kayo no kung mutanaw mo itong nihabo-habo na sa part sa dyan kaya tanuta na dito sa human sa drama akong explain salamat kayo sa imong pagpaabot ni Minda Pacquiao si Rosalie Buti ha admin asa ng part 8 mga ni Lydia Ando asa naman ang sumpay dal dyan please gahuwat tawon ko salamat sa pagpaabot Lydia Ando si ni Minda Pacquiao asa naman ang sunod nga episode mao na sila balik-balik salamat yun, nag-atang yun sila dahil paabot. Salamat sa pagpaabot. No? Rose Bibinda Orales, kumusta man, Idol Jan? Hinaot na ka sa mayong kahimtang karon Idol. Dugay kayo ay ang episode 8. Salamat, Rose Bibinda Orales. No? Sa imong pagpanghinaot sa mayong kahimtang. No? Very good kayo ba nga comment. No? Salamat kayo. Si Lydia Ando, Idol, good morning. Pero may kugawat sa sumpay. Ani, walay adlaw na dili ko tanawon ng YouTube. Kung naan na ba download please Idol Jan upload more salamat with heart salamat Idol more upload pag ganahan jud ko mamati ani nga drama God bless you more Idol mainta sunod-sunod nga sunod-sunod na imo ma-upload kay super exciting ani nga drama kaluoy man in Italia panikamutan la ko ni Lydia Ando no pasensya nga dugay tanong nya si me, good morning Jan, nganong wala pa may sumpay sir Jan, okay, I can wait, take care always with look heart, salamat kay me sa pagpabot, si Strawberry, salamat kay sa uploader, patsada kayo ang story sa drama, salamat kay Strawberry, no, si Perulin TV, salamat na ang sumpay ni nga drama, salamat Perulin TV, no, si me, take care always sir Jan, salamat kay me, no, good day sir Jan, okay ka lang, saan okay ka lang diha, wala naman ka padala sumpay ani. Hasta habo-habo, wala sumpay, pero sumpay na take care always. Salamat kay me. Hello Sir Jan, musta? Please, asa na sumpay ani? Sumpay please. Na boring na way sumpay. Mauna ni. No? Alang ipaspas kay taghan kay aning comment na nabiyaan. Lailani Pilarion, aray ko po, kaluoy ba ni Inday Italia? Si Milda Ganal, salamat kay Sir sa pag-upload sa sumpay. Sa kanunay, naghuwat ko aning nindot kayo ng story sa drama. Salamat kay Milda Ganal. Si Jen Ruiz, grabe nila kay Jud aning episode. Ay, pastilan, salamat kay God bless. Salamat kay Jen Ruiz po sa pagpaminaw. Jidan, sakita sa dughan dolo. Kaya lakpod ko maayo, salamat dol. Waiting na po sa part 8 dol. Salamat sa pagpabot. Jidan, si Jenisa Hostol. Amping kanunay Sir Jan, salamat sa sumpay kay dugay na ko gahulat. God bless. Salamat kay sa pagpaabot kini sa hostol. Si Remarks Bualan. Salamat sa pag-post Idol unta ma-post nimo ang part 8 kay nagpaminaw ko sa imong mga drama. Salamat kayo Remarks Bualan.
Onya si May, hello Sir John, indot na kaayo ang mga sumpay, pero bitin lang wala dayon sumpay. Thank you, amping sa diha perme. Salamat kay May, no, sa imong kanunay pagpaminaw, muna na yung sumpay niya. Rosalie Bote, admin, salamat sa part 7 ho, nakahilak jud ko, naluoy ko ni Talia, ang butluoy kaayo. Si May, hello, hello Mr. John, need sumpay again part 8 please. Muna ni, salamat kay May, no. Si Dinim Oriendo, grabe ha, makasakit man sa dughan ng maong episode, makahatag jud ni leksyon sa tanan nga dili jud maayo nga basta-basta lang musugot sa bisan unsang mga kasabutan labi na ug mindball imong kaugalingon kay kun masipyat, syempre anihon jud nimo ang mga consequences sa imong mga maling desisyon. Highs si Erika pud imbis nga magampo sa nga maayo sa iyang sakit nga cancer ni samot minuon pangilad ang kinaiya makalagot kayo. Salamat Sir John, yung manindot ng drama. Keep safe always, God bless. Salamat kayo. Dinim Oriendo, no? Si Roselyn Maturan, asa naman taon ang 8 ani kuya. Muna ni, ang part 8. Salamat kayo Roselyn Maturan sa pagpaabot niya. Si Marlon Suko, Aray Mutalia. Muna. Salamat Marlon Suko niya. Si Marge Albero, hay naku, makahilak ng sa tagapil ni Talia. Uy, sige, naghilak tungod sa iyang anak. Pa-shout out adol pam Kuwait. Shout out nimo Marge Albero da sa Kuwait. Salamat kay sa pagpaminaw niya. Si Rian Luwagi bus dyan. Salamat sa upload. Isa pa yan Rian Luwagi mo. Salamat po sa imong pagpaminaw niya. Si Midrico Aranzo. Thank you bus John. Dugay jud ko nagpaabot sa sumpay ani ba. Ug karon na jud thanks kay God bless. Salamat kay Midrico Aranzo. Niya si DJ Queen, salamat na dyan ang sumpay. Salamat idol. Isa pa yan DJ Queen. Niya si Juniper Patulumban. Good morning kuya John. Thank you for the upload. Isa pa yan Juniper Patulumban. Niya si Berlin Rebellia. Thank you boss John. Gahulat ko ani ba. Salamat Berlin Rebellia. Niya si Juniper Patulumban. Ingat po kay palagi kuya John. Ang God bless you always. Salamat kay Juniper Patulumban. Kung ikaw sad, ingat ka. No? Palagi. God bless po din mo niya si Jis Marie. Salamat kuya, nag-upload radyo ang part 7. Sige kog check ba haha. Salamat Jis Marie no sa imong pagpaabot sa sumpay. Si Ima Madura, thanks sir na jud sumpay. Well, gahulat na minaw sa sa Kuglintin drama special nakahilak man pud tang Talia eh. Mabuang man siguro na sa idol listening from Qatar. Well, gawar. Salamat Ima Madura no. Mao gyud idalim nang gibating Talia kay basta usa kay inahan di gina sakit kay na no mabulag yang anak mo na nga peligro gid og malisuan sa may pangisip no ni nga peligro sa mga anak nga sitwasyon na gani kay ligon po sa Talia no nya si Miss Anilo Senyor Lau kasakit sa dughan ang dramaha oy grabe na kong hilak. Salamat sir ha nga imong nabasa akong comment atong sa part 6. Lipe kay ko, shout out ko sir sa akong bana o mga anak na tuwa na sa Mindanao, Barangay Kanukutan, Tagum City, Purok 2, Tandang Sura. Salamat sa pagbasa sir. Salamat po ni Monilo Senyor Lau no, sa pagpaminaw no, o sa imong pamilya no. Salamat kaayo niya. Si Juniper Patulumban, makahilak man po ko ani oy. Salamat Juniper Patulumban no, sa pagpaminaw niya. Si Rian Luwagi, pwede ka maka-upload og siya o ako sa kangit-ngit. Ako'y gasto sa load kung naabos dyan. Pasensya no, kaya wala ko nang maong drama, Rian Luwagi no. Pasensya kayo no. Sunod sila si Do, salamat. Isa pa yan na si Do, niya napakan, dahil ka pa-inject yun o gumanon yun. Malagi na, humana na. Kalau si Do, humana yun, pagpa-inject mga ka-listeners no. Niya, kuha na ganito na arang ng paminaw, diya pas niya agi nga grabe gid, di masabot. Huwag na-revisan, di ko sa niya agi mga ka-listeners mo na nga, salamat kayo ko kayo na inject ka na gid ko. Muna di gidalim nun, magkasugat ang mga yunanang problema mga ka-listeners no. Kaya kinalang lagi at iman nun, kay rabies na may kontra no. Okay lang mga hilanat-hilanat, kaya na may biogesic no, pero yunana mga rabies na, delikado, kaya kuhaan tong utok ba. Daghang kay mga nadisgrasya ng rabies o gipasagdan lang ba no, mga na kuhaan na ginintaan, pero Ginoo mga ka-listeners no.
Nya, salamat sa inyong pagpaabot mga kalisinas, no? Pagminos mga drama nya kuan mo apit sa kugbasa ni ubang comment, no? Di ay ning comment sa dramang mangta si Lynn Campulyo. Salamat boss idol sa payan nya si ning comment mo sa akong video nga augong sa tainga, no? Na ganito naramdaman ko ngayon. Salamat sa share video niyo sir. Sa payan Kirby de la Cruz no kay naupay-payan niyang gibati, no? Di ba idalim lang makuha mong dungga, no? Bukang mabungol ba? Kulba kayo nga sa mga makarelate pa rin ako sa una. Yun, no? Salamat kayo nga nakasabot mo, no? Sa akong explanation. Ang uban mo kay sa puton ba, kay daghan ko ng pasikot-sikot. Natural magod niya mo explain tang tarong kay aron masabtan, no? Di man po pwede giditso na to gustolte, no? Ngayon lagi tag straight to the point pero kinahanglan magbuta mo explain kay na po yung mga tao nga di kasabot bisan mo ditso lang tag kanang sulti ba na way explanation mga uban nga di kasabot mo nang atong i-explain ang uban kay magsapoton man na maaborido ang utok kay nganong daghan pa kung nagpasikot-sikot sa may itong buhaton na nila buhatag ni tag kanang kahupayan para masabtan masoko ano po ng uban kaya ano kung dagat pasikot-sikot liko-liko what man ito nagiliko-liko pasikot-sikot ng explanation i-explain na ito na kay para masabtan muna nga inaot ng tanong uban makasabot dili masuko para ni comment karon wala siya masuko nakasabot siya nagpasalamat muna sakto kay ang imong gibati ay pada sa init siya mo maburido ka masamot na no? Una kay gibati ay pada ka ini si mo kaya hindi mo samot imong problema. Relax, kalma lang ka no. Kay mapunan mo gunang imong gibati nun kay tungod sa imong kabalaka bagi init na mo gisapot ka. Para sa akong kaubag trabaho sa una, gisakitag ngipon. Nangitag sumbagay Diya og nay musuko la tong iyang hagit. Nya na mas isog pa niya di mapangag ginon siya. Nangitag lang yung problema, gasakit na ngipon, manghagit pagit sumbagay, di ba? May ganit kay way ni patol, no? Muna nga, ang problema, di natin dugangan, og laing problema, no? Muna nga, paminaw, no? Kaya ako na naisulti hapit, no? Kay, ang uban mo, kay masuko ba? Kaya naghan ko nung pasikot-sikot. Paminaw ang istorya, ano masamtan, no? Para ba nang sa Facebook, makakita o ka ng picture, na caption, mudit sa comment, di mo basa sa suwat. Di ba na mag-post sa mga sa Facebook na picture kita na, yan na story, na istorya, bas babaw. Kinalanan mo i-see para mabasa ni mo kinatibok ang istorya. Ato ka sa picture na ay caption na imong nabasa, magpataka na kang comment, no? Sa photo na ka, nang away na ka sa comment section, waka kaibaw sa istorya. Yung na ba? Muna atong leksyon, no? Kinahanglan tanaw na to ang kinatibuk ang istorya, no? Bago ta mo comment, no? Di mo pada sa ini sa ulo mga ka-listeners, no? Yan na ba? Salamat yan itanaw niya kong vlog din, no? Napo yung comment isa, nagpasalamat yung sa payan Ronald Dael, no? Sa imong pagtanaw sa kong vlog sa una, no? So, di pa kung mubasa ng anay magpasalamat, no? Sabot nga naminaw, sila tarong sa akong explanation, no? Nakasabot sila, no? Kaya nagpasalamat man. Salamat po kayo, no? Yan niya, si napailaing nag-comment, no, sa Maribel si Millie Grace Cuesta. Makabuang ang drama bisan magluto, maligo, muduty, sige paminaw sa drama. BFF na ako imong channel idol. Salamat kayo Millie Grace Cuesta, no? Salamat kayo. Nya. Pero dili ko mag-skandalo sayang ako kinabuhi. Makaingon kung ayay mapriso ko. Ano, naminaw sa dramang Maribel, no? Salamat Millie Grace Cuesta. Nalingaw intang sa paminaw, no? Nya, naminaw po siya sa langit kakilat ko, no? Salamat kay Millie Grace Cuesta. Naay nawala sa drama katong payag na nilupad na unsa na itabo niya Yisha, no? Naminaw po siya sa iya mapriso ko. Hindi na ako hotdog basa yung comment. Basta kayo nagpasalamat ko ng Millie Grace Cuesta, no? Daghan kay siya drama gipaminaw, no? So halos iyahan itanan yung nakita-anaw sa pag-scroll. Hindi ba klaro ba? Iyatan na ni comment nung makita na hayag man. Basta kay iyatan na ni, di na hotdog basa, no? Usbon ako, salamat Millie Grace Cuesta.
Salamat kay imong pagpaminaw sa mga drama, no? Nga, si Lady Jean Sambalon, makalingaw yun nga drama, halos dili may kabantay sa oras. But thank you sa pag-upload sa pain Lady Jean Sambalon. Salamat sa pagpaminaw sa Dungkoy Pusoy. Malingaw sa kana, sikab ngisi, no? Nga, si May na po na ang gugmang binalanggo, please, thank you. Anogon, walay sumpay dyan, thanks. Nasumpayan na, ano niya, no? Salamat, May, no? Naminaw siya sa matagtakdol sa buwan. Nga, si Emilia Sirapika, good evening, sir. Asan man ang next answer? Di maora gini yung katapusang sumpay, no? Sa habal-habal driver ka lang, no? Medyo makabiti, no? Ang ending. Pero maora ginataman Emilia Sirapika, no? Maura gina ending jud sa ato ang writer nga si Francis Paris. Murag mabitin gyud ano kay wa pa makasal siya ang hilito, no. Wa pud sila magkadayon ni Chris mo na nga murag mabitin gyud sa ending, no, pero maura gyud ending, pasensya ka, no. Nya si Nelmar Balmuria, grabe kasad ang ending. Mao gyud. Naminaw siya sa hain ang langit, no. Diya si mauna ni, no, si napilain si Victor Armamento. Shout out idol from Jinsan City. Shout out mo Victor Armamento sa Jinsan City, no. Salamat sa pagpaminaw sa abal-abal driver ka lang nya. Si Tan Bitcoe, dol kadtong pud nga drama nga Roxanne del Cielo sa Damgo ko nice pud to. Wala ko anang dramahan, no, murag naamas yun sa line station. Salamat kaya sa mong comment, no? Pero wako kopya ng dramahan, no? Wako ka pamilyar ba, no? Og si kinsa pa ning nag-comment, si ay man na. Salamat ay pa day. Si ning comment sila sa akong vlog, no, sa ugong sa tinga, Esther Tumala, dong asa na nga lugar paliw ko reply na ako sa Bukidnon. Dong asa man dapit. Mangita lang sa inyong lugar, no, kanang di man mawa na sa lugar yun, na may mga espesyalista sa dunggan, no. Naana sa mga hospital, mga espesyalista sa dunggan, ipa-check up, no, kung naara sa inyo. Di man pwede nga maori kag buhol aron mangita, no. Layo kayo mong biyahe, no. Kung nakakadya sa inyo, naana sa inyong lugar, no, sa hospital, mga tana ka sa dapit ng espesyalista sa dunggan, kaya magpa-check up ko niya para masigurado, no. So, salamat Esther Tumala, no, sa mong comment, no, o sa pagtanaw sa mga vlog. Salamat kayo. Unya si Ulimildiv Adalin. Maglisod ko basa kay sumpay mo tanan. Ulimilda V Adalin. Pasensya na kanang sa maglibog ko kay handle magud ni makabutang aning sa comment gud, mga handle sa channel niyo ba. Maglisod ko basa kay sumpay tanan, no. Wala na ikalabaw ani boss nga drama. Napay daghan subay-subay las playlist, no, sa mga action drama sa dito sa Jantin Anota nya na po diri sa playlist aning Jan Radio, mga kalisteners, no. Natay action drama ni katong naugkat nga kasilag, no. Nata na, no. Ug katong Iki-era kisa natay mga action drama sa playlist, subay-subay lang, no. Nay busyong salamat kayo nun, taas naman kong vlog, di na lang ako ni palabian, no, kay nahuman na, ada pa isa, Gilbert Mangubat Glerto. Good morning, idol. Ako di ay itong tigpaminaw sa dramang sinulat Ginhawa Delpin Francis, no. Salamat sa mong pagpaminaw, Gilbert Mangubat Glerto, no. Mauna na yung pwede isa, si Darlene Sumagang, naminaw siya sa tindahan Pungko-Pungko. Salamat kayo. Si Lucilene Cabido, pag-upload ugro ko ang batang bato, ugro ko ang tawong bato. Yung mo ko ana na, pasensya kayo. Lucilene Cabido. Naminaw siya sa yampo kong kalag mo niya. Si Dayan Susida, salamat dyan. Naminaw siya sa mibalik ko tungod nimo niya. Si Teresita Marbella, ganyan ako ngayon. Gusto ko mawala. Di ako makatulog, parang walang tigil na ingay. Ipa-check up na imong dunggan, no, sa espesyalista sa dunggan para mahinluan na o mahusay problema ba may bawaan. Mas mayo man gyud ang magpa-check up ka kay sa imo rang daladalaon or imo ibinisaya ayo binisaya delikado na kanang magbutang kag ahos loyang sabi da delikado na masud sa imong dunggan. Pa-check up yun, no?
Kay nahitabo na sa mga maestra, iyang problema sa dunggan, gisuksukan, nagluya. Nihiyos man ang luya, wa siya kabantay, nasod sa dunggan. Mao rin nakabungol na yung mga listeners. Kay dugay ang puniyagi pa doktor, mahadlok siya glugito na yung dunggan ba. Nabungol yun siya. No? Diha pa nakuha nga, nabungol na siya. Kay mahadlok lagi po doktor. Na ipa-check up na yung siguro, no? Unya si Emilia Sirapika sa manang part ani uban kuya. Naminaw siya sa hain ng langit. Mao na ginitaman. Part 12 katapusan sumpay no. Mao ra gitaman ang ending no wanay laing sumpay ang writer no. Nya si Giovanni Giovanni Quinianola. Wow, kanay sa ending sir. Nakarelate kayo ko nga gikilig medyo nito akong luha kay namatay manuon si Buta kung Samson Kabugason. Muribalik man sa Amerika si Carmen nga tinuod na ni Busyong kung hinubiba. Ang kilig kayo sa pag-abot o pagbalik ni Eugene Pulis nakadayon sila ni Busyong. Nag-kiss pa dyan, okay kayo. Salamat Giovanni Quinianola no, sa imong pagpaminaw sa Busyong Dispatcher no, niya si mauna dito no, dapa Sam Arellano, naminaw siya sa Wailak kay mga matay no, muna itong action drama dire no. May maayo ni ganahan ko nako nga drama sa una. Sunod i-upload ko katong drama nga Balintawak Jack. Pasensya no, kaya ang Balintawak Jack akong kopya ang katapusang sumpay ra pod no, wa tay sinugdanan ba mo nga wa na kong i-upload. Sinsya kayo, no? Nya, si... mauna din eh. Taas naman po kong vlog, no? O ito mga kalasinas, no? Mapo na po tingin itang pasumpay sa Miyabo-habo na ako sa part 9, no? Diyan, part 8 po taan eh. Puhon. Di man maapas po mga kalasinas, kung karoon dahil kay dugay kayo i-mix, no? Diyan, internet pa dili kay tayo, paspas kayo. Munang dugay kayo mag-mix, na-export ni mo ng video sa audio. Dugay kay paabot. Murag maabot mo sa isang oras niya. Ang makapild lang kay kini bitong kuan. Makalit lag storage, makalit lag mahigop tanan ang internal memory ba, makalit lag ka-pild mo. Mo nang ako, mang-delete ko daan para ma-sure nga di ma-pild kay dugay kayo ang pag-mix. Unya ang kuan sad pag-upload dugay sin kaayo kay di man yung paspas kay internet niya i-check pag yun sa YouTube ug wabay copyright no nga madubli ang oras pero mo na nga tagsa na lang gyud panikamutan lang ginaw no ay mo kabalaka mga kalisinas kay ako gani humano no ni kamot ko niya kung gusto may balong ano nga karon ba ko kabalik kog upload tanawan niyo tong vlog na ko no sa human sa drama nga mihabo-habo na sa part 8 human sa drama ni explain ko ato nga ano baliw lang nyo patanawan nyo akong vlog dito kay na akong explanation dito nga ano ay mo kabalaka kay mubalik ra kong upload ng mga drama kay salamat po sa akong sa naghatag ng kong advice batang bag kay ang tinuod yun gitarget akong account ug hacker kapila na kung ipadalag email ba kay ilaron ko ba nga yun no kay aron ma-hack akong account no daghan kay ning target ani pero nagduda ko usar ka tawo ang gusto mo hack matay pa sa mga advisor nga Pinoy ra sa hack ang gusto mo hack kay posible mo pariner makasabot sila mga Bisaya di ba Pinoy nga naay kinaiya nga hakog sinahan no? Sa ka Pinoy nga hakog ug sinahan nasina siya sa akong pag-upload og drama nya usas na sa suspect kan usar pud sa akong gitudloan ba upload og drama gitudloan og edit og drama nakamao na gusto na mulabaw na ako gusto na niya suluhon tanan drama kamo na lang una og kinsa no ang uploader karon nga halos gihurot gyud ang drama da di kay halos makahibaw mo na kinsay uploader ron nga gihurot ang drama gikan sa morning drama afternoon drama ug evening drama may baw mo na kinsay uploader da nga gihurot niyang upload ang drama muna siya ang klasista nga hakog og sinahan
gusto mo labaw o di gusto malabwan. Muna siya pait nagitaw ng anak dahil no. Matod pa siyang advisor. Sipyat yun ko, ano akong gitagluan siya ba? Tagluan ako siya, kung saan pag-edit, kung saan pag-discarte. Kaya pag nakaibalo na, ang iyang kaibalo, gigamit na sa pagpamintaha sa isig katao. Bisag nago siya trabaho, kay kuan man siya, OFW man siya, nasa trabaho, kumpara na ko, ang naras balay, mura na ako ang saligyan. Sukat pa sa una, naibalo mo mo na mga ka-listeners, no? Nga mo na akong diskarte sukat pa sa una, pero tungod kay di ko kuan nga pagkatao, dili ko hakog ning share ko sa akong kaibalo sa mga tao. Pero ang natabo karon gisulo na niya tanan drama. Yan ang Europe. Yan ang Europe og upload tanan drama nga halos wa gi masalin. Ultimo ang katapusang drama sa DWHP, i-upload pa niya. Muna nakaingon ko nga lahi gyud ni siya batasan mga ka-listeners, no? Lahi sa mga nakailan ako nga uploader si Amiga Drama o si Palamay Drama kay okay man kay sila. Dili sila hakog, gamao sila mo respeto, no? Muna sila ang mga klaro nga tao nga dunay pagrespeto sa isig uploader. Dili hakog ba nga halos ako ni tanan. Murag gadali ba nga madato bitaw siya. Isig naagod sa trabaho, nga bati man ang akin na iya. Kana itong crab mentality or kaning kahakog, di ba? Di na lang ko tas anong istorya mga ka-listeners kay taas nung gikaayo, no? Muna nga kuha na lang paminawa na lang dito sa akong explanation kay taas dito explanation ako dito sa niabo-abo na sa part 8 no sa akong vlog dito taas yung explanation di na ako ihurot diri explain kay basin mo taas atong oras ba di na sa mga minaw no? Pero no mubo ra man atong intro vlog makalugar siguro tong mga way lang gibuhat pa makalugar sila mo paminaw sa ato ang explanation no. Yeah, mga listeners, thank you so much for watching or for listening. Amping mo kanunay mga listeners. God bless us all.